Juan Kapitulo 2. Ang kasal didto sa Cana. Sa ikatulo ka adlaw may kasal didto sa lungsod sa Cana sa Galilea, ug didto ang inahan ni Jesus. Gidapit usab si Jesus ug ang iyang mga tinun-an. Sa nahutan na silag bino, ang inahan ni Jesus miingon kaniya, "Wala na sila'y bino." Si Jesus mitubag, "Babay, ayaw akog tudloi kun unsay akong buhaton. Wala pa moabot ang akong panahon." Unya, giingnan sa inahan ni Jesus ang mga sulugoon, "Buhatan ninyo bisan unsay iyang isugo kaninyo." Ang mga Hudiyo may mga tulumanon sa ilang tinuohan labot sa pagpanglinis. Ug tungod niini, didtoy gibutang nga unom ka tadyawng bato nga sudlanan og tubig. Ang matag usa kasudlan og 20 ngadto sa 30 ka galon nga tubig. Si Jesus miingon sa mga sulugoon, "Pun-an ninyo og tubig kining mga tadyaw." Ug ila kining gipuno. Unya miingon siya kanila, "Kab-a ang tubig ug dad-a ngadto sa tinugyanan sa kumbira." Ug gidala nila kini ngadto kaniya, ug iyang gitilawan ang tubig nga nahimo ng bino. Wala siya masayod kun diin gikan ang maong bino, apan nasayod ang mga sulugoon nga maoy nagkabo sa tubig. Busa gitawag niya ang bana ug giingnan, "Nabatasan sa kadaghanan ang pagdalit pag-una sa labing maayong bino. Ug kun makainom na pag-ayo ang mga bisita, anha pa idalit ang bino nga dili maayo kaayo. Apan karon, panimo ikadalit ang labing maayong bino." Gihimo ni Jesus kining una niyang milagro didto sa Cana sa Galilea. Didto gipadayag niya ang iyang himaya ug nanuo kaniya ang iyang mga tinun-an. Human niini si Jesus ug ang iyang inahan ug ang iyang mga igsuong lalaki, ingon man ang iyang mga tinun-an nangadto sa Capernaum. Ug nagpabilin sila didto pipila ka adlaw. Niadto si Jesus sa templo. Niadtong higayuna hapit na ang pangilin sa pagpasaylo. Busa niadto si Jesus sa Jerusalem. Dito sa templo, nakita niya ang mga tao nga namaligyag, mga baka, mga karnero, ug mga salampati. Nakita usab niya ang mga mangingilis ug kwarta. Unya si Jesus naghimog latigo nga linubid ug giabog niya ang tanang mananap ug ang mga karnero ug ang mga baka ngadto sa gawas sa templo. Gilimbuwad usab niya ang mga lamesa sa mga mangingilis ug kwarta ug gisalibay ang ilang mga sinsilyo. Ug iyang gimanduan ang mga tawo nga namaligyag mga salampati. "Dad-a kini sa gawas, ayaw ninyo himuang merkado ang balay sa akong amahan." Unya nahinumdum ang iyang mga tinun-an nga ang kasulatan nag-ingon, "Ang akong pagmahal sa imong balay, O Dios, nagdilaab sulod kanako sama sa kalayo." Unya nangutana kaniya ang kadagkuan sa mga Hudiyo, "Unsay ilahanan nga ikapakita mo aron pagmatuod nga may katungod ka pagbuhat niini?" Si Jesus mitubag, "Gub-an ninyo kining maong templo ug tukuron ko kini pag-usab sulod sa 3 ka adlaw." Sila miingon kaniya, "Kap-atan og 6 ka tuig ang pagbuhat niining templo ha, unya tukuron mo kini pag-usab sulod lamang sa 3 ka adlaw?" Apan ang templo nga gihisgutan ni Jesus mao ang iyang lawas. Busa sa dihang nabanhaw na siya, nahinumdum ang iyang mga tinun-an nga gisulti niya kini ug mituo sila sa kasulatan ug sa gisulti ni Jesus. Nasayod si Jesus sa tanang tao. Samtang si Jesus dito sa Jerusalem, panahon sa pangilin sa pagsaylo, daghan ang nanuo kaniya ug
nanuo kaniya sa pagkakita nila sa mga milagro nga iyang gihimo. Apan si Jesus wala mosalig kanila, sanglit nasayod man siya sa tanang tawo. Walay kinahanglan nga sultihan siya ni bisan kinsa mahitungod sa mga tawo, kay nasayod naman siya kun unsa ang anaa sa ilang kasing-kasing. Juan Kapitulo 2.